Anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Karon day no kay mo ato may punta silom. Pero before mi mo ato sa punta silom day is niagi sa mi sa tubod kay lagi na mi gikuha. So inana day kanindot na ang panahon karon day no kay lagi ning gawas na jud si haring araw. Kay diri man gud gabi day sa moang lugar day grabe jud ka kusog ang ulan day kana bang mara jud siya gibubo please lang. Og anyway day no naabot na day mi ani sa punta silom. Og gawas na day ni siya sa Iligan City no. Og kani sa lugar na day nga mong palitanan og isda day is layo na pud ay ni diri sa Iligan City. Kay lagi part na ni siya sa Mantikaw. Kay karon mangong adlaw day is nangumpra mi og mga isda day ba. Og diri jud mi magkumprahan og isda day kay lagi ang mga isda manggod diri sa Punta Silom day is mga labas kay ba. Og medyo barato po silang presyo diri day kaysa sa market. Og aside sa ana day no is makapili jud kag mga isda diri nga labas kayo. Og kani sa day panahon na day no is wala ko kailis og wow ani ba. Unya simple ra kay akong gisuot ani day kay lagi mamerkado ra manggod mi. Unya manggod day basta mogawas na gay ko sa Iligan City day mo adto ko sa ling lugar day is kumpiyansa kay ko day nga way makailan ako ba. Munang dili na ko mag-import day ba nga magpapiling gwapa pa ko. Unya day to day no kay na day nakailan ako diri sa Mantikaw diri sa Punta Silom. Og shout out ay ko nilang ma'am og sir no kay nakaila day sila sa kuha. Og daghan day kay salamat sa inyo ha sir no ug ma'am sa pagtan-aw niyo sa kuang mga vlogs. Og pag humana mo diri sa ubos day is nisaka na pud mi diri sa babaw kay lagi diri na pud mi mamalit og mga isda. Kay diri sad sa babaw day is daghan sad pud kay kag isda nga makita nimo diri. Og especially sa day kaning saang bitaw nga shield day no is karon pa day ko kakita ani mo nang natingala jud ko ba. Ay for short day na ignorante ko ba please lang. Kay karon pa ko kita og saang day. Og nalimot sad ko day nakatry na day ko ana sa Cebu day katubitang tusok-tusok sa Cebu. Pero wala ko kakita siyang lawas day nga inana din na siya og lawas. Munang naay nakaila din ako diri day then wala kay nako siya napansin tay kay lagi na busy ko ning saang baptis lang. Bitaw oy shout out day no sa tanang taga Mantikaw Punta Silom. Daghang kay salamat sa inyo ang pagtan-aw sa kuang mga vlogs day. Og grabe naman jud kanindot ang inyong lugar da kay lagi daghan kay mong blessing nga gikan sa Ginoo ba. Kay grabe ka daghang isda nga labas sa ilang lugar. Og shout out tay ko sa among mga suki diha og sa amo ang mga napalitan karon. O pag abot nako sa balay day is ako ana din siya hinluan kay lagi ako ana ni ibutang sa rep isa-isa. Og mao na din atanan ang amo ang napalit sa Punta Silom no so ubay-ubay jud pag diha mi mamalit. Kay para dili gansa sa gasolina day mo nang ubay-ubayo na mo pagkumpra. Kay lagi layo-layo ra ba. Og anyway, mao ra dito ako i-share sa inyo no. I'm Emily and thank you for watching mo nang bye mo. Ay.